nga nakadlaw. Busa, ang tema na ito na gayon, ang paghukom sa Diyos sa kalibutan. Ang paghukom sa Diyos sa kalibutan. Pag-agis ko sa kalibutan, kinalibukan. Tanan nga naa sa kalibutan. Ang kalibutan, wala nang pasabot nga langit o yuta. Muna na ang kalibutan. Kundi, ang hisgutan din nga kalibutan, ang mga tao nga nagapuyo sa kalibutan, apil na kining yuta o ang langit nga ito nakita karon. Kaya dili pa wala pa ang langit nga pulipanan sa Diyos. Kawanangan lamang ka na ang ito nakita o mga gabon, apan dili ka na mo ang langit nga giandam sa Diyos alang sa mga Kristohano. Kundi ang langit nga giandam sa Diyos, dili ka na makita, kundi ang tuwag yun sa pulipanan niya nga wala pa nato makita karon o makita lamang nato ka na sa adlaw sa paghukom sa Diyos kalibutan. Sa niya nga kita iyan ang pagalalinon o kuhaon o puwaw na gikan niring dakita. O sa maghay, ang senaryo sa Biblia may tungod sa paghukom sa Diyos sa kalibutan. Nirindak na karon atong tunan kining unong ka mga bersikulo, alima ka mga bersikulo nga nagatudlo ka nato kung unsa ang mga paghitabo sa adlaw sa paghukom sa Diyos dinhi-dining kalibutan na. Versikulo 10, nagay ko dili. Ayun din sa versikulo 10 sa 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 10, ayun din abang ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan. Kanang adlaw muabot ang Ginoo nga sama sa usa ka kawatan. Kung kinsa ra kasilati na ba mo ang iyong balay isa ka o kawatan nga wa gyud mahibalo mo, mausap na ang pagbalik sa Ginoo. Di gyud mahibaw-an sa tao kung kanusa mubalik ang Ginoo. Mabito ng birige, prepare ta kanunay sa pagsimba, sa pag-ampo, sa pagbuhat o batarong, sa pagtuman sa kabuton sa Diyos. Kaya ang pagbalik ni sa Ginoo, wala na ito may maluwin kung kanusa kana mahitabo. Kunya kanang adlaw sa pagbalik sa Ginoo, mao kanang adlaw ngayon hukman ang tingog kalibutan o ang tanan ng mga tao nga nagpuyo ning kalibutan na. Tayo rin sa pagpadayon. Mata pa rin o unya ang langit mawagtang uban sa lakong dinago o ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit o pagasunugon ang yuta o ang mga buhat na aniya nini. Sa paghukom sa Diyos sa kalibutan ngayon din ang langit mga tunaw o ang yuta sunugon apil ang mga buhat nini. Magunsa na lang ang atong mga nindot nga mga walay. Magunsa na lang ang atong mga nindot nga mga sakyanan. Magunsa na lang ang atong mga kwarta sa bangko nga atong gihatuan pagtigong apan sa adlaw sa paghukom kana pagasunugon lamang sa Ginoo. Amen. Atong hinuktukan o atong hinuklugan, atong pamalandungan ang atong kaugalingon karon nga usahay nakapokus kita sa mabutan nga kalibutanon, nakapokus kita sa ato ang mga bahagi, sa tutang commitment sa ato ang mga trabaho, committed ka sa ato mga trabaho, apan kita committed sa Ginoo nga mao'y tagiya sa atong kinabuhi ug mausab ang maghukom sa ato mga kalag sa ato sa itong balik. Amen? Hinuktuki, pamalandungi nga kanang imong bahagi nga gikutan karon, gikan karon. Bisan pa kung di pa mabalik ang Ginoo, kung ikaw mamatay, mataligdan gyapon di mo na. Di gyapon na makaluwas di mo. Wala ko ka-advise nga di ka tao ng kamot. Wala ko kayo nga di na tawag buhat ko balay. Wala ko kayo nga di na tawag sipin sa kwarta. Wala ko kayo nga di na tawag kupot o bahandi. Ang akong kingon, nga ka na mga bahandi. Dili na makaluwas ka na to sa andas paghukom. Bosa, di lamang diyan kita nakatutok, kundi balance ang atong pagpangalagan. Amen? Amen. Malingat po ita, pinapatanin ng kalibutan na. Magbalay ta ang katay kapuyan, pero wala diha ato kasing-kasing na kasintro. Amen? Amen. Wala na kasintro ang ato kasing-kasing diha sa mga butang na kalibutanan. Kaingon ang Biblia diri sa Ches, pagatunaw na ang gini. Pagasunugon ang langit o ang yuta, pagatunawon. Kaya inong balay na 20 katuig ninong gitiguman, aron matukod mo na sundugon ka na sa pagbalik sa Ginoo. Kanang kwarta ni mga milyon-milyon, kung kinsa may kwarta ka mga milyon-milyon, nga imong gibangko, sundugon na sa pagbalik sa Ginoo.
Kumusta ang atong kaugalingon? Base nakasentro sa pagtingog o kwarta. Base nakasentro sa pagbangko o kwarta. Base nakasentro sa atong mga trabaho. Apan wala ta makasentro diha sa Ginoo. Apil ang mga buhat nining kalibutan pagatunaw. Laglag, pagalaglagon. Versikulo 11 na ngayon. Sanglit kinain mga butanga, sanglit kinain mga butanga, pagatunaw man. Sa ingon, kung sa kinain pagatunaw. Kung makakita kang ayos, tibok pa na siya. Pero, kung kuwaw na siya sa freezer, o gibutang na siya sa plato, matunaw na siya. Ingon, usap niya na ang kalibutan. Purma pa kaya ito nakita karon. Ang langit o ang yuta, o mula ang pata, kay usahan kita nitang makauting ka, mga tutagbukin nun, mangimulat at mga lindot ng mga talangawon, asa napita, magagagusahan ang atong ng porta, gigamit ng natong sa mga butang ng mga kapuslanan, outing dire, ato dito, laan dito, bisan pangkat ng mga domingo, atong gigamit naman sa pag-outing-outing, ang atong kwarta atong gigamit sa paglaglag, pero wala to hinumdumi, nga doon na di Diyos, nga magalaglag sa mga butang, o sa kanindot sa kalimutan, nga imong ikalipayan karon. Amen. O sa pag na nga nakapasubo sa Diyos, nga usahay ang mga nindot nga mga lugar, tuwa dito nagtapok ang nataro sa adlawng Domingo. Amen. Nakapasubok sa Diyos, nakapalibot sa Diyos. Apan wala po gayon. Wala po gayon nga nita pwede mula ang gihapon ta. I-enjoy gihapon nato ang atong kinabuhi. I-enjoy gihapon nato itong pagkagustuhanan pinagi sa paglaglag, pag-outing. Pero wala tayo nakapokus sa adlaw sa pagkadomingo. Nakasentro gihapon ta kung unsa ang atong mulaton, mao ang pagsimba sa Diyos nga magbubuhat nining kalibutan. Amen? I-enjoy ang imong pagkagustuhanan. Laang, apan ayaw kanimo nga adunay Diyos nga magbubuhat nining tanan. Nga adunay Diyos nga magalaglag nining kalibutan karon. Ingon dili. Pagkakinahanglan, ingon dili. Sa ingon pagkakinahanglanon gayon diay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkalisto. Matod pa sa versikulo 11, kaya ang langit o ang yuta nga naglutay karon pagatunaw man. Sama sa ayos na matunaw. Di na siya mapun nga sama sa ayos. Tubig na siya matunaw. Ingon pagatunaw ang kalibutan. Apil na ang mga buhat ini. Apil na ang kalibutan. Kung naman mga dagko nga mga building ang ipagtungkod, dili ka na makita sa adlaw sa Diyos. Kaya naman, usa ka na nga kikaligod-gutan sa Diyos. Kaya ang mga tao nakasentro sa mga butang ng kalibutan matunaw. Apil ang mga buhat. Dili kalibutan tunaw. Kumusta ang imong kwarta? Kumusta ang imong yuta? Kumusta ang imong balay? Kumusta ang imong pamilya? Kung tunaw na ang kalibutan, andam na ba ka? Huwag ta manghadlok, pero muna gingon sa Biblia. Dapat nakasentro ta kanunay sa pagsimba, sa pagalagad sa Diyos. Anong dumaabot kini mga adlaw? Dili ka karon maratol, di ka makuyawan, di ka mahadlok, nga naman nakasentro man ka ngadto sa Ginoo o kinamabutan ng kalibutanon. Ato lamang kinigigamit sa pagpahingabuhi aron makaalagad kita sa Ginoo. Amen? Kining kwarta din sa kalibutan, kining bahagi ato nang gamiton sa pagpangalagan. Dili to na hinon nga gamiton nga di hinon kita makapangalagan. Amen? Dili sayo nga mangita kay kwarta. Pero ato nang gamiton pinaagi sa maayo nga paggamit. Ayaw i-focus ang imong mata o ang imong kasing-kasing diyan naman sa kwarta. Kundi i-focus dito ang imong hunahuna o ang imong kasing-kasing dito sa pagsimba o pangitag kwarta aron dunay kasuporta sa imong pagsimba. Amen? Di ba pula pwede nga magsimba ka mga taon? Di ba pula pwede nga magsimba ka mga kaibigan? Gutom ka, imong pamilya inotoy, maming kamot kihapon kita. Pero inubanan diha sa pag-alagan o sa pagsimba. Amen? Diyos ingon nini nga magapaabot o magaparalig sa pag-abot sa adlaw sa Ginoo. Sadiay magapaabot punta sa naghunat kita unta sama kita sa mga bata
mga bata. So dahil kanito sa mga bata, ang dili nga ba, kita na makarelita sa tunado na mga bata. I-try, biyahin ninyo ang inyong mga bata. Bisan ka ng mga bata sa kusilingan, nagdidiyan, kung ikaw na kasukulan, ng mga bata, nagdidiyan, ng tawa. Mahapon na gani, ang bata maghulat siya sa portahan. Nangandoy ang bata kung kanusang abot si mama o si papa. Kay piling sa bata, nga di sila mabuhi kung wala ilang mama ilang papa. Piling sa mga bata, nga mawadlok sila pagkagabi kung wala ilang mama, kung wala ilang papa. Magpaabot sila diha sa gataan. Seryoso sila nga magpaabot, maghilat pagkagabi sila. Dapat sama usap kita ni anak kaseryoso, nga magahulat kita sa pagbalik sa Ginoo upan ang kaseryoso diha sa pagpangalanan. Amen! Amen. Wala ka, magpabot ka sa pagbalik sa Ginoo, pinagi sa pagsimba. Seryoso ang atong pagsimba naman. Kung atong buwan ba sino sa panita mo sa dataw, grabe patay sa mga dataw. Pero tinaghana ang mga tabunan. Pero tinaghana ang mga tabunan sa yuta nga nangahukmo. Kagahapon, samtang nag-serve din sa kananan. Pagtayog na, paglinog na, sa tayo paggunit, ang mga tao sa lakbin, ang pagmudagan ng mga sa gawas. Tingin ko, kalma lang mo. Tingin pa ni mo. Napay mas kusong panin. Pastor, sawa ni Pastor Roy. Ayon ko, Lord, imong pagbuot ang matuman. Amen. Ayon ka sa sunod, balikan ko bukas ang kaninog. Ayon na siya, tinusap si Pastor, gano'n sa bukas ang kaninog. Kung malipay, kung bukusog ang kaninog, gano'n ma-Diyos nun ko sa mga tao. Amen! Amen. Diyos nun rin naman. Sige rin po, Lord, salamat. Na wala may mga disgrasya. Lord, ayaw kayo nung iiway sa mga... Ma-Diyos nun. Kabag na ba mo? Nabibur mata, matahig mata, kung ano na rin katalagman, ayaw ka rin tayong anak. Dapat nyo ang katalagman, nagmata na tandaan, amen? Amen. Dapat nyo ang may problema, huwag may katalagman sa kalimutan, nangalagaw nila, sama na itong gibuhat na ron, nga nagasimba nila, amen? Amen. Sabi ka ba na kung maglino ka ron kung nagasimba? Tama nila. Sagot pinit kayo ka ng thank you, Lord! Pero kung tuwa ka rin sa beds, tuwa ka rin dito, naglaglaan ka sa kanabit, samahan mo na kung nanay ko sa kalino. Lord, di pa ko prepare. Lord, di pa ko andam. Sa mga anak ka. Nga naman, dili ka preparado. Ayaw ka din talaga, kinahanglan. Preparado ka dahil, pisag pa kung wala kayo katalagman. Imagine, katong kilan pa daw sa video, katong mga tao at trabahante sa tunnel, nga nanawag sila sa bus. Grabe ng lipaya. Katawa-katawa ko, pag ikaw nakita, ang nanabako, pag-anara pa siya. Sa tabako, gisigil sila, nananawa ka itong bus ng blue. Pagka patay sila. Pilan to ka bus? Marupa to ka bus? Bus na blue, nga sakilan sa mga trabahante sa tunnel. Pulot sila kamatay. Nagdaon pa sila, nga mamatay sila. Wala! Enjoy kayo sila nga niadto silang trabaho. Malipayon kayo sila nga niadto silang trabaho. Grabe na kalipay, tabako-tabako, human sa tabi lang uman, grabe ng ilong, gasayaw-sayaw, gabidyoke-bidyoke, unsa pa diha pakihilama sa dili ng asawa, pakihilama sa dili ng bana, padayon sa mga bisyo, padayon sa Cebu, kaya ang Cebu din lang sa siyudad, apil sa kabutihan. Kumusta? Di na to hagiton ang kasuko sa Diyos. Di na to hagiton ang kasuko sa Diyos. Amen? Kung dili, magpasakop kita nga masinugtanon diha sa kabubuton sa Diyos. Kaya kung ang Diyos may masuko, dili mawili ang Diyos nato. Oy, ano man? Binuhat ng taliha. Dili mawili ang Diyos nato. Pero kaya gigugma ka sa Diyos, ato mo sa ngayos, ato sa balusan ang Diyos, pinagi sa pagigugma. Amen? Mubi, mutuman ka sa iyang masuko. Para yun. Ayun dili, Diyos nga magapaabot o magapanali sa pag-abot sa adlaw sa Diyos, nga tungod nini pagkaduslitan o pagkatunawon ang langit o ang kasugdanan sa kalibutan. Duslitan? Imagine, pagtapok kong sagot nga duslitin, naway mabilin. Tunaw, dili mawili ang Diyos niling kalibutan. Dili mawili ang Diyos aning kalibutan na karoon nga ito nakita. Kaya kung nawili pa ang
Diyos. Dili tawalang tagalunubi sa panahon ni Noe. Imagine, tibok kalibutan, walura ang naluwas. Nawili ba ang Diyos? Ato bang mga tao? Daghan to. Nawili ba siya? Ang Diyos may magbuot sa tanan. Dapat niya kita mutungan sa kabuton sa Diyos. Dapat kita musunod sa Diyos. Dili ang Diyos na atong pasundon sa atong kamalingon. Amen? Amen. Kita may musunod sa Diyos. Dili pwede nga ang Diyos na ito pasundon. Usama ka ng butan, Lord.